sa taas-taas nato nga ebanghelyo karon, ubay-ubay sad ang mga pagtulunan nga gipasulod. Murag natingo ba, daghang pagtulunan. Ang usa sa mga pagtulunan niining atong ebanghelyo related sad sa unang pagbasa, nagtudlo ni nato aron mahimo tang balaan, mahimong santos. Sige ko na bilingi ay mong tupad na balaan na ka. Ang wa mulingi buangon. Unsa may makapabalaan nato? Una, kinahanglan ang atong kasing-kasing limpyo. Ayaw pag tinir og mga dautan nga mga pagbati niya. Ang hunahuna sad limpyuhi, ayaw sad pagtinir og mga daotang hunahuna. Musta maron iyong kasing-kasing, limpyo o hugaw? Say klaro. Unsa may makapalimpyo sa atong kasing-kasing? Ang pulong sa Ginoo. Muna si Kristo nga mao ang pulong sa Ginoo nga nagpakatao, pag-adto niya sa templo, iyang gilimpyuhan ang templo. Nya niingon siya, ayaw himo ang taguanan sa mga tulisan ang akong templo, kay balaan ang akong templo. Nya kining atong lawas gitawag nis Ginoo, gi-affirm pod nis mga apostoles, labi na ni San Pablo, nga gitawag tas Ginoo og templo sa Espiritu Santo. Ang unang gisudlan sa Espiritu Santo aron mahimong templo mao si Maria, napuno siya sa Espiritu Santo. Kita sang tanan pagbunyag nato, misud pod nato ang Espiritu Santo. So templo nata sa Espiritu Santo. Okay. Ikaduhang lingi sa imong tupad, ing na congratulations, templo kas Espiritu Santo. Ano ba? Kainom dumi kanang imong bana nga nagsigig inom, ing nadong templo kas Espiritu Santo. Kanang imong anak nga adik kayo sa computer, nya tapulan kay tanan, ing nadong dai templo kas Espiritu Santo. Ana ba? Imong asawa nga yaw-yawan kay tanan, ing na templo ka sa Espiritu Santo. Nya kining templo sama aning simbahan, dunay panahon nga mahugaw, depende sa naggamit sa templo. Nakita mo des kilid na mga gipang repair, nahugaw man, nangaguba og sugod ang kanang mga nabang iyang steel nato. So atong giparitats. Kumusta man inyong gilikuran? Sinaw na? Oo, ana. Pero niabot na nga napakpahak. Kay na, diri ay kilid ato na sang giparitats kay mao lagi na. Moabot yung panahon nga mahugaw ang templo. So kinahanglan nato i-renew, limpyuhan. Nya ang gamiton paglimpyo ang pulong sa Ginoo. Karon unsaon man pag-check, kinahanglan mapariha ang atong kasing-kasing sa kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria. Kana bang ang gihigugma gyud maayo sa kasing-kasing ni Hesus ug ni Maria mao ang pulong sa Ginoo? Kamo, nahigugma ba mo sa pulong sa Ginoo? Ha? Luya kay kiting higugma. Sige, atong review ho na sad kay paborito mangini natong pulong sa Ginoo. Sa may tubag nato sa Salmo karon. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Kinsa man ning lungsod sa Ginoo, ang nagtuman sa iyang mga sugo. Kamo, nabilong ba mo sa lungsod sa Ginoo? Nagtuman mo sa sugo sa Ginoo? Nagsugo bang Ginoo nga kolorin ang buhok? Nagsugo wa?
Pero ako mag-ingon kisay ng Lord ha. Nagsugo bang Ginoo kiskisi ng kilay? Nagsugo bang Ginoo nga paputian ang inyong naong, usban ng colors yung naong? Nya nagsugo bang Ginoo mo lagi nagsugo bang Ginoo ang imong gibuhat ron? Kung wa gani magsugo nya nagbuhat ka, pasabot nagsupak-supak ka sa sugo sa Ginoo. Nahigugma ka sa sugo sa kalibutan. Na siya kuyaw. Kanang nakigbuwag sa bana na kinasal sila or nakigbuwag sa asawa, nagtuman ba na sa sugo sa Ginoo? Kana sang nagtipon nga way kasal or civilly married ra, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Kanang maningil sa utang, nagtuman na sa sugo sa Ginoo? Nagtuman? Kanang kasigig kusmod ang naong ngadto siyang silingan kay lagot kay siya, nagtuman na sugo sa Ginoo? Kanang sigig libaks pari, nagtuman na sugo sa Ginoo? Nagtuman wa? May malagi kay mong mutubag. Kanang sigig palit og slat, nagtuman na sugo sa Ginoo? Nagtuban? Sabi mo yan, namalit mo og slat. Palit, siyempre. Kanang wa mo palit, unsa nagtuman na wa? May kamono, may jud kay mong musulti og mga kuan. Mo na ingon ang Ginoo dire, kung ikaw muhalad, di ba naingon siya, kung muhalad ka, kung ikaw inigtindog nimo sa pagampo, kung aduna kamoy kayugot batok ang bisan kinsa, pasaylua una siya aron ang inyong amahan nga tua sa langit mupasaylo usab kaninyo. Pasabot diha sa imong kasing-kasing karon, kung naa kay kayugot ni bisan kinsa aron malimpyo na, pasaylua siya. Kanang imong bana nga dugay na kay nimong dawata kay tuwa siyang kabit, karon imo na siyang dawaton. Kanang imong asawa nga bisag kinsa lay ni paanak, imo na nang dawaton. Di ba? Kanang imong igsoon nga siging libak nimo, siging daot nimo, giilugan pa kas katigayunan nga binilin sa inyong ginikanan, imo na nang pasayloon. Di ba? Sawan, pasaylo na mo. Malimpyo din na inyong kasing-kasing. Mao na makapalimpyo. Nya mahimutang mga santos, matud pa sa unang pagbasa ni Propeta Sirach, daygon takining Diosnon nga mga tao kansang matarong nga mga binuhatan, wala gayod hikalimti ang ilang kabantog, magpadayon ngadto sa ilang mga kaliwat og mao kini ang ilang sulundon. Kana bang magbilin tag sulundon nga kinabuhi? Muna mo ingon ang uban nganong sige mamugampo anang mga santos naman ay kano? Kani kang usa ni atong basihanan kaning gisulti ni Propeta Sirach chapter 44. Naingon siya diri, busa daygon ta karon ang mga tawo nga Diosnon ang atong mga katigulangan sa nangagi nga mga kaliwatan. Mo na San Vicente Ferrer, wa ta magampo atong gidaig nya atong himuon nga sulundon, sumbanan aron ta mahimong santos. Wa ta magampo ani mga santos, wa sa ta magampo ni Maria. Butang-butangan magita sa to mga igsoong uban nga nagampo kuno ta. Naisigig text nako, taas kayo iyang text. Padre, nganong magampo manggid mo anang mga ribulto? Naku, wala gibi nagampo. Nagdaig mis Ginoo pinaagi sa mga santos nga gibutangan anang ribulto. Sa dili nagampo gyud mo. Nako, ay wa lagi mi nagampo. Sa muluhod man mo nako, muluhod mi tungod kay
nagrepresentar man sila sa Ginoo, di man mimiluhod anang ribulto, tangtangan ng ribulto sa kong atubangan, di ba padayon nagyapon kog luhod. Nako ka na bang ribulto, pagluhod nako atubangan sa mahal nga birhen, tangtangan na kuhaa, di ko mo barog, muluhod nagyapon ko. Budupa ko sa akong kamot, atubangan anang ribulto nga crucifix, kuhaa na, ang dupa nagyapon ko. Kaya di man na mo akong giampuan. Sige, di, nagampo gyud mo. May pag-iblak. Anong pugson manggitang nagampo? Kamo, nagampo di mo ng ribulto. Tubag sa ampo. Mga buangon mo. Ano magampo man ka ng ribulto? Mo bitan ng ako, magsigi kong sangyaw din nga, ayaw lagi mo anang pagsigig sentro sa ribulto, kay dili na mo'y tudlo sa Katoliko. Kana bang mayin ka, adto jud ko sa Simala, adto jud ko sa Pitalo, adto jud ko sa Santo Niño, Basilica, adto jud ko sa kuan, kaya arong jud dawat na kong grasya. Fanaticism ka na. Ayaw mo pagtuman ana. Bisag asa pata. Naa ang Santo Niño, naa ang Birhen, naa ang San Vicente. Kay nga naman, nahiusa na sila sa Ginoo. Pag-ampo, iyaw niya pa din alata mo atong Simala, adto dito. Pero dili tungod kay naghuna-huna ka nga kadto ra gyud tuburan sa grasya nga ihatag sa Birhen kanato. Pwede sad mo dinhi San Vicente Ferrer na atay Birhen dinhi. Pwede sad mo diha San Fernando el Rey, pwede sad mo diha Siate. Pwede sa mo adto dito sa Bugo na San Vicente dito. Niya sa tay San Vicente dinhi. Anindot maginatong groto. Kugihan kayo ang nagatiman diha. Nintag dugay pa na mga matay. Kana bang nganong anha magyud ka ng ribulto mo sentro, hangto na lang hinuon nga magtinukmuray na ta kay mohikap jud ko anang ribultuha nga giprosesyon, hangtod yatakan ko na lang ning akong kauban nga ning kuyog, hangtod mamatay ni bahala na nagmamatay basta lang makahikap ko anang ribultuha. Fanaticism kana og diha ta naigo sa gisulti ni Kristo, hugaw ang inyong kasing-kasing. Wa ninyo makita ang tinuod nga presensya sa Ginoo. Wa mo'y pagtuo nga tinuoray. Walay pagtuo nga tinuod. Tuo-tuoran ang inyo. Hikapa to, idagkot ning kuluras kandila, inusnos ning lanaha. Tuo-tuo na na. Isagon sa panang kandila, imong idagkot ang meaning sa kandila nga akong sunod ang kahayag ni Kristo, akong padanagon ang kahayag sa pulong sa Ginoo dinhi sa akong kasing-kasing. Di na magdepende sa color, di ba? Kamuro na lingi-lingi ngayon tupad na sabang ka na kay pagtuong tinudanay. Kanang tao nga Katoliko, kay tinuod magining atong tinuho ang Katoliko, dili na mamunga basta way tinuod nga pagtuo. Mao na ang hulagway sa kahoy nga igira nga gitunglo ni Kristo. Dahon ra ang diha niya, dahon pasabot dayan-dayan ra. Kutob ratas dayan-dayan, may kita mo decorate ani mga altar, love, celebrate dayon, magsigi tao ka ng pista, dayan-dayan ra na. Para bagay atong kabuang, magpista og birhen, nya magmisgay. Birhen ang gipistahan, o nya misgay. Magpista og San Lorenzo Ruiz, magtari. Magtari. Sakto ka na? Di ba? Magdisco. Gadisco ba sa tadi niya ito sa pagkuhan? San Vicente Ferrer. Pero ang atong gihimo, Christian disco, dili lagi pangwarta. Unsa man ang misgay, pangwarta. Kuntis-kuntis. Mistin.
Oh, mistin. Pasulob-sulobon anang mugbo kayong short. Usahay pa kana pang swimsuit. Lakaw-lakaw anang atubangan. Bilangkad-bilangkad diha. Inyo lang gipakauwawa ng inyong mga anak, mga gwapa ra ba kaayo, hangtod lang noon nga lain ang utok sa nagtanaw. Nya kay ang pari ibutang mas atubangan kay usas mga judges. Galain na sang utok pare. Nya may kana. Nihaom pa kana sa limpyo nga kasing-kasing, nakatabang kana pagbalaan sa tong kinabuhi. Nganang inyong pagsigi diha og himo anang hinubugay, inom gyud, hubog gyud. Nakatabang ka na. Mo na ingos Kristo, limpyuhi ang templo. Kay dili gani tunglohon tas Ginoo, malaya kita. Malaya. Mo nang daghan karon ang atong mga nasod, apil na sa ning Pilipinas, nagkagubot na tagmaayo bisag kunuhay na atay pagtuos Ginoo. Kay wa na mo bunga, dahon na lang, dayan-daya na lang. Yang anong wa man mo bunga, kay wa na puy ang tinuod nga pagtuo. Malaya ta. Sige, lingi ay mong tupad sa katapusang paglingi. Yung na, wa pa ka malaya. Wa pa ka malaya diya. Oh. Muna, kung di ta malaya, mga matay man ta, handomon kita sama ni Bishop Chopilo Kamomot, namatay gihandom gyud, pasidunggan gyud, matod pa ni Propeta Sirach, kay nakahatag sila kalipay sa Ginoo. Mother Teresa of Calcutta, hinaoton ta nga kita sa dinhi, mahimo sa tang kalipay sa Ginoo, o kalipay sa lungsod sa Ginoo. Kay daghan tag mga bunga nga mapahimuslan sa uban ang atong mga paghigugmaay. So kaning namalit na tog slots, nalipay ang Ginoo ni, kay mubunga ni og nindot sama anang kumbinto nato og mobarog na siya. Ang nagpalit sa atong SBF dag maoy daygon kadtong namalit og slots nga SBF dag. O di ba? Pila na may atong halin karon, niabot na og 21,891 ka slots. Pakpak. Hangtod na gina, mamatay man tingalis Padersiano, mamatay na sila sa Brad Loloy, basig mauna pa na sila nako. Kana silang mga atong mga finance council, kaning atong mga pastoral na porting kugihana, kaning ato dinhi mga chapel leaders, mga matay tingay na sila. Pero kada nato kakita nining atong simbahan nga naingon ani, kakita mo ana bisag kana na lang mga lingkuranan nga naingon ana, makaingon dayon mo bunga ni sa among pagtuo, bunga ni sa among paghiusa sa among kasing-kasing og mga bahandi. Dili may mga dato, dili may mga milyonaryo o bilyonaryo, pero nakahatag mig minilyon nga mga proyekto tungod og alang sa simbahan. Ang bunga sa kahoy gamay ra kay na ikumparar sa daghan kayong mga sanga og mga dahon nga gihatag sa Ginoo, pero ang usa ka buok bunga nga gipangita ni Kristo igo na nga makapalipay niya. Pero guway bunga tunglohon tas Ginoo og malaya ta. Pasabot dryness, stress, depression, nervous breakdown ang dangata nato. Malaya ta. Una, daghan kay rong nervous breakdown tungod sa wa na pabungaha ang pag-ampo, wa na pabungaha ang gugma o pagpasayloay sa usag-usa.